kusag ka pulis nanulis ug positibo nga giila sa iyang biktima nga gitulis. May kasi subangan. Pag-isi-isi ang anak. Suti siya. Sa unang higayon, hindi pa kita siyang kasuko si Gobernador Junjun Davide. Korte, gipahukom kung kinsa ang angayan nga mulingkod sa duha ka officer in charge sa Talisay City College. Dakbayan sa sumbog, padayon na nag-una sa pagpanghakot og medalya sa CBRA. Sa Valentine's Day, mahimog yapon nga mong pabuhagay sa gugma bisan og nag-inusara. Bayo nga kong sugbo, kabisayan og sa bantang mga dapit nga maabot ning atong tulmanon. Ako si Frank Balilong Jr. Ihatid namang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Usa ka pulis sa dakbayan sa Subo, gipatangin lang nanulis. Positibo siya nagilaw kaya kauban sa krimen sa babaeng biktima. Ang maong pulis sakop sa Public Safety Company sa Cebu City Police Office o naka-uniforme pa dihang gipusasan. Andrea Patenya, sugin ni May. Naka-uniforme pa sa dihang gipusasan kining usa ka pulis nga positibong giila sa usa ka babae nga giingong gitulis niini kaganihang kadlawon. Ang pulis na ilhan nga si T.O. Turo Nelo Manuel sakop sa Cebu City Public Safety Company. Gidakop sab ang giingong kauban niya sa krimen nga usa ka Benito Abiar taga Barangay Kamputhaw ning Dakbayan. Matud pa, naglakaw ra ang biktimang usa ka Rochelle Cueco sa Maydan Arlandon alas 3 kaganihang kadlawon kauban ang iyang mga higala sa dihang gitulis sa tulo ka lalaking luwan sa usa ka motorsiklo. Dali kining misibat human makuha iyang bag ug wa na maabti sa nagroving nga sakop sa SWAT. Gipa-blotter sa biktima ang pangitabo sa Police Station 2 ug sa dihang gipakita kaniya ang gallery sa ilang mga dinakpan, positibo niining natumbok si Abiar. Tungod sa migawas nga huhungiho nga si T.O. Manuel maoy kasamtangang kuyog-kuyog karon ni Abiar, gipakita sab nila ang biktima sa hulagway niini. Positively identified niya itong aserton na T.O. Ronilo Manuel. Nagtinabangay dayon ang mga sakop sa Station 2 ug Public Safety Company sa pagpangita kang T.O. Manuel. Matud sa labaw niini nga si Police Chief Inspector Melbert Esguera, nag-atubang na daan og kasong administratiba nga serious neglect of duty si T.O. Manuel. Niadtong Nobyembre pa di ay kini nag-awol kun absence without leave. Nag-report na sa pilak adlaw, and then after that wala na siya mag-report. Giteksan sa iyang mga kauban si P.O. Manuel nga klaruhon iyang ngan, mao nga mipakita gyud kini sa Police Station 2 kaganihang buntag nga naka-uniforme kauban si Abiar. Wa niya damha nga pusasan dayon sila ug ibalhog sa selda. Giangkon sa duha nga nagpuyo sila sa usa ka bahay sa Barangay Dulho apan ilang gipanghimakak ang ilang kalambigitan sa krimen. Kung tuyo ba ka nag-inform to dato ko sina. Oy, happy to gid kay ang last nila naman nila pare on. Eh, wala galit. Ako bang wala ko. Kung wala. Kung wala, pares ko nung gano'n. Positively identified daw ka. I would like to want some of sir, ito bang kapaan ba? Kung sa biktima rin mismo. Ako, bagit. Akong armad yan, wala siya ako. Barog ka na kung wala, dito isaan na dito. Mo admit ka sir nga na-involved na ka sa before. Na-involved ko kaso before kanang illegal possession of firearms. Wa mitugan si T.O. Manuel kun nganong niawol siya apan gipahibaw niini nga naprenda na niya iyang service firearm. Ano sila yung nag-awol ka, sir? Nag-awol mo ka? Siguro personal matters ng Ang duha gikatakda nga pasakaan og kasong kriminal. Samtang mensahe ni Police Regional Office Director Danilo Constantino sa kapulisan. Ang ano natin is dun sa mga police personnel na involved sa mga illegal activities or yung mga wrongdoings, misdemeanors. Of course, meron tayo kasing mga rules and regulations sa PNP
Now, once nagkaroon ng mga violations, of course, we have to investigate. We have to conduct investigation. Andrea Patenya, News 5. Pulis nga nanumbag og waiter mag-atupang og sumbong administratiba nga nagtangag sa stot nga pagkasuspenso. Sukad Enero ning tuiga upat na ang madugang sa listahan sa mga badlungon nga mga pulis nga naglangkob sa sala nga pag-awol, pagpanumbag, pagpanulis ug positibo sa paggamit sa kidili nga drugas. Mubalik si Andrea Patenya. Grave misconduct ang kasong administratibang atubangon ni TO1 Joseph Tabo-Tabo ang sakop sa Cebu City Traffic Patrol Group nga nanumbag og waiter sa usa ka bar ni adtong Lunes sa gabii. Mireklamo ang waiter nga si Aljun Bahamundi nga gisumbag sa pulis human aksidente niyang natagak ang baso nga iyang gida ug nayabusab niini ang pagkaon sa lamesa sa pulis. Wa na midayon og kiha sa pulis ang waiter nga si Bahamundi apan gimultahan si Tabo-Tabo subay sa Cebu City Anti-Drunkenness Ordinance. Apan mato ni Cebu City Police Director Noli Romana, bisan og di mag-atubang og kasong kriminal si Tabo-Tabo, wa kini nagpasabot nga makalingkawas kini sa iyang kasong administratiba. The organization is compelled to initiate admin sanctions because of this misdemeanor. Naagin na sa among Memorandum Circular 2007-001. Ang kaning kay Tabo-Tabo nakuha siya sa paragraph 5, Rule 21, paragraph R, no? Kanang nakakomit siya og act or omission panisabol sa revised penal code or special use. Nangulata ka physical injury, which is criminal offense, panisabol sa revised penal code. Kung mapamatud ang sad-an, posibleng masuspenso si Tabo-Tabo sa trabaho. Ang direct supervisor ni Tabo-Tabo sa Traffic Patrol Group miingon na di na sila manginlabot sa investigasyon sa kaso apan matud pa kung trabaho ang hisgutan, maayo ang performance ni ini. So, marami siya mo trabaho. Kada inspector ko na siya niya sa supervision po. Amo po nang gimonitor ang iyang trabaho. So, makita niya na muna siya sa trabaho. Tubag ni Romana, di lang sa trabaho magbase ang grado sa usa ka pulis, kundi ilakip na sa ilang mga lihok gawa sa ilang duty hours. Even if you are off duty, you are still guided by the rules. So, clear naman sa lahat yan. So, dapat sinusunod ng lahat. Samtang sa talaan sa IDMB, aduna nay duha ka mga pulis ug usa ka non-uniform personnel ang gipaubos sa pre-charged evaluation sa buwan sa Enero karong tuiga tungod sa kasong serious neglect of duty. Sila si PO1 Butch Cubero nga giingong nagpositibo sa drug test ug mga nag-awol nga sila si PO1 Lot Alit Reyes ug ang non-uniform personnel nga si Juan Orilla Neda. Alarming na siya. Makahandol ka o tulong sa kabuan. Alarming na sa unang part sa PNP. In spite of dissemination, training, and repressal sa ilang behavior, sige gyapon. Adunay sikat nga panultihon sa pinulungang Ingles nga with great power comes great responsibility. But pasabot ni ini nga kung usa ka sa mga individual nga gitahod sa katilingban, mas binantayan gyud ang imong mga lihok ug mas dako ang imong responsibilidad nga mopakita og maayong ehemplo ngadto sa publiko tungod kay usa ka sa ilang giisip nga ilang idolo. Andrea Patenya, News 5. Mga pasahero sa jeep gitulis sa duha ka tawo. Nailan sa mga biktima ang identity sa nagtulis kanila, diyang gipakita sila sa kapulisan sa mga hulagway sa mga notadong tulisan. Ray Pasaporte, Suginliwi. Alas 12 pasado kaganinang tungang gabi, nihimo og follow-up operation ang mga pulis dinhi sa ubos sa Taytayan sa Imbacalso Avenue human dunay gitulis nga mga pasahero sa PUJ. Ilang gisuhid ang mga balay kilid sa sapa apan wala nila makiti ang duha ka tulisan nga pulos armado. Usa sa mga biktima nga si John Ray Bacayo, kinsa taga barangay Mainit sa Naga City, mao ni guide sa mga pulis dinhi sa maong lugar. Ang mga biktima paingon sa tabunok sakay sa PUJ nga adunay ruta nga 41D. Matud nila, ang duha ka tulisan misakay duol sa Miller Hospital. Nakamatikod na ang ubang pasahero sa usa ka tulisan nga wala mulingkod ug nagkapyot lang nga unta dili man puno ang ilang gisakyang PUJ. Pag-abot doon sa skywalk sa may CIT University, mideklarar og tulis ang usa nga naglingkod luyo sa driver dungan sa pagbunot sa iyang armas.
Matud ni John Ray, iyahan ang giablihan iyang bag nga may sulod nga screwdriver. Apan nagduwa-duwa siya pagsukol sa tulisan, kay naa sila'y kuyog nga 5 anyos nga bata. Wala hinuon makuha si John Ray, apan ang tulon niya kaigsuon lakip sa kauban ini nga babae ang nakuhaan sa ilang mga butang. Nakapantay na ko yan kay maximum siya tanawa to yung kauban. Yan niya sa kauban, mulingi ko niya. Kay murag ila tong pandungan nun siguro nila og ingon nga mauna ba. Kabantay naman ko sa kay ang gari naman ginagbagal mo. Ang bakpos niya murag dili man jud kuan. Matud ni sa usa sa mga pasahero, wa madala sa tulisan ang cellphone sa iyang uyab human iya kining gitagak sa luyo sa lingkuranan. Apan nadala gyud ang ubang nimutang sa iyang hinigugma. Ang usa ka kung nakapit ba kay siya na niya attempt na kwaon na niya. Then ako, bahala, gamit man ko niya, importante ka niya ba. Mo to pag naon niya, wa na lang din na nakuha. Balag akong bracelet, di mo to nakuha ng bracelet. Nailan sa mga biktima ang mga tulisan nga usa ka Saulo Safra, pinaagi sa mga hulagway nga gipakita kanila sa mga pulis. Matud sa kapulisan, si Safra nadakpan na kaniadto sa Pardo Police Station sa kasong robbery ug nadakpan usab nila kini sa kasong illegal possession of firearms. Pasaporte, News 5.